for today's video kay mga bunota. So kani akong gipakita sa inyo is DIY. So kanilaging tapulan kay ta magdungo-dungo aw mangita gid tag paraan para mugaan natong trabahoon. Para makahimuan ni aw ni gamit aday kog plastic bottle og handle sa dust fan. Wa ba nako tuyo aguba ang dust fan guys ha. Naka-timing lang gid ko nga nako ni guba ang nakit-an. Ming under gurang ato ang gamayng utok aw nakagama tag ingon ani. Bitaw-bitaw lang tawar bitaw na akong video kung ganahan mo aw sundugan lang gud na akong gihibuhat diha. Makainyo kag wala man kapoy di area.